nasad karon diri naglaak. Natakaroon diri sa Oslo. Ako din yung amiga nga uyamot nga si Sandra. Sa video na akong i-share sa inyo ha, kadiri pitang among na adtuan sa kong auntie. Na ako'y post friends diri sa akong YouTube channel nga nilaag ko diri sa Akershus Festning. Katong Akershus Fortress mo ni siya diri dapita. Unya, ako sa itong gipakita na ni sakay mi og boat, sakay mig ferry sa akong auntie from Akershus, diri sa Akerbrygge. Unya, first ni arimig Hovedøya, ni bisita pud mi diri sa Bisaya, diri sa Lindøya, kini diri og diri ni anime ni Arisad Mignak Holmen. Kanyumdum mo na friends na ko'y post ana from Holmen mobalik diri sa Hovedøya unya balik na diri sa Akerbrygge. Pag humana mo sa isa ka tour ni balik mi diri sa Hovedøya. Nilaag mi ani diri pero diri ra mi dapita nag-walking. Diri ra dapita kani siya na part. Wala mi nakatuyok tanawa ra gud ang Hovedøya friends, luag kaayo. Pero sa video na akong i-share sa inyo ha, kadiri ra dapita ang among na adtuan sa kong auntie. Pero maski diri ra dapita daghan na imong makitaan. Mao suggest na ko friends na kung mulaag man mo sa Hovedøya, tagayin niyo panahon dili lang kayo sa ka oras. Kung ako dito, kung ako na enough time ato kay whole day. Nice kay dito dagang mga kahoy, flowers. Uban pa imong makita sa Hovedøya. So kung summer, dala na lang kag swimsuit pod. Bitaw. Kung kanang kuan pang picnic, ang barbecue pwede man. Naalay certain places na kung asa ka pwede mang barbecue. So suggestion na ko friends, mulaag mo diri Hovedøya. Part siya sa Oslo, naa siya diri sa Oslo Fjord. Ang kasagaran akong post na araman diri sa mainland, diri dapita. Mo nagitagaan akong panahon na wala ag diri para inyo sang makitaan ang kini siya diri napita. Hovedøya. Ano siya ang Hovedøya? Hello friends! Welcome to Hovedøya. Ang atong in English yun, unsa na siya? Hoved Main Island. Main Island? Hovedøya. Dito kay na background. Na background balay. Balay na pinaraan. Kunsthallen. Para kong auntie. Smile, auntie. Nagwing ito man sa auntie. Kayong kakapoy ako. Unang next building atong nakita diri sa Hovedøya. Pangan kay Oslo Fjord Friluftsro. Ano ipangan ang building nga? Naturreservat. Unsa daw ni? Yan diri. Welcome to Vestre Hovedøya Nature Reserve. The nature here is unique for Norway, and we hope that you will help us taking care of it.
The most important rules for your use of this reserve are: leave no traces, do not leave garbage, break branches, or make any other signs of your visit. The vegetation and the bedrock are protected against all kinds of damage. It is prohibited to light a campfire or put up a tent. You are welcome to barbecue your food, but please use your barbecue on special marked rocks at the middle of the island. Mao na siya rules diri. Nakanindot karon mo laag diri kay naa na siya flowers. Disugod na gawas ang mga flowers. Kakita mo ana. Daghan na ng gawas diri ng mga flowers. Okay. Ano ba yaron? Ay sa dili mo focus. Na focus ba? Kita mo ana nindot kay flowers. Wild na wild. Next building. Atong tan-aw unsay pangan. Why pangan ang building? Why pangan ang building? Building ra, white building. Nganday ani na white building kay Kruthus. Kruthus. Miso na diri nakasulti nga kuan daw ni siya gitukod 1826 to 1827. Kruthus ang tawag diyan ng puti. Tatong makita mo reserve rajud siya, wala siya yung mga balay na mga tao nagpuyo. Hindi kaya mga wildflowers. Mga pisa pa sa wildflowers, friends, ha? Wala mo dyan i-operate ang camera, ha? Kita mo unsa ka nice ang mga wildflowers. Is. Bago pa magod na human ng winter. O ni siya mga first few flowers na isugod og gawas. Diba nice kaayo? Ang auntie layo na kay glagpot na dito. Layo na kay glagpot. Nauna na siya sa ako aglakaw. Nauna na siya aglakaw ka nag-concentrate siya sa iyang lakaw. Sa iyang nature experience diri sa Hovedøya. Hindi kay relaxing kay diri mag-conference trip. Musakay ra kag boat gikan sa mainland Oslo. Pag sakay nimo boat kung naa kay 24 hours card mo gipalit 24 hours bilet, 24 hours ticket or sabay mo matawag. Pin na sa pliti ang mo ari ka diri. Ang auntie nauna na siya dito naog. Sinindot kay diri friends ba? Kulangan ang few hours para sa kuana nang imong inamnam ang nature diri. Nindot ka ayo Hovedøya. Maski sa tan-aw ka pa dong taas, nindot gihapon. Masiwa pa kay dahon ang trees. Nindot gihapon tan-aw. Marami na nag-iya sa kong auntie sa island. Joke. Ito. Imong kay daghag visitors karon unya sa kaluag sa island. Magbuwag unya daghag agianan. Kaysa friends unsa na sid nakasuwad diri. So nato kay nay nakasuwad. Ports to mo nakasuwad diri. Diri siya kay daghag agianan
So maski daghang bisita ang island, daghang pwedeng agian sa mga people, so dili crowded. Ano siya? Maraming tag-iya sa island akong auntie karon diri. Di ba auntie? Ha? Mura tag na nag-iya sa island karong panahon na. Oo. Tabang sa diri. Boler. Buller. Na siya bone. Iyon ang bone. Buller. Isa lang rin din meron na dito sin buwan kapihan at saka nila sin ice cream. Adi relaxing kayo. Pwede ba sumulod din, eh? Oo. Pwede nga rin din ako start. Nice. So what diri? Hovedøya Cluster. Nan ako sa kong auntie. Pwede ba dami mo so diri? Ana siya. Oh, pwede man gani ka mo puyo diha ko. Ay, di ka mo puyo diha. Mabunsa man ko dira ko ra isa tao. Diha ka agi auntie. Diri ko mo agi ha. Ni ana siya diri friends na pwede da ka musod. Pwede mo cut, not allowed. Cluttering, ikilog. So, musod ra ta diri, dili ta mo cut. Hindi mo siguro kamayo mo cut friends. So, di dyan na matabo kay mura ra kong monkey ani tanawon ko kung cut ko. Welcome diri sa isla nga di ko taga diri. Bisita ra pud ko. Pindot kaayo. Diri ta agi sa dili mo cut. Aray ko. Ani. Ay. Mura ko na ipapaniya diri. Feeling lang. Kumong like tao, friends. Konti na sa pikas ni Agi. So, lailhay migdalan gagian. Libot mo diri sa teritoryo. Nga dili sa dako. Suri-suri ta diri. Aron kakita sad mo unsa akong nakitaan. Muna siya akong nakita. I hope na-appreciate ninyo maski ang anila. Mura tag nagkuyog-kuyog. May mga buildings ito sa unahan. Di na tamo adto dito kay kung auntie. Nag-wait na dito sa gawas kay iyon daw siya. Gawas na ta diri. Sa laing agianan. Saan ito akong auntie? Nauna na. Nauna na siya. Nauna na akong auntie. Ano siya lakaw. I hope nalingaw ra mo sa tour. Dire sa Hovedøya. Wala kay tanituyok. Okay. Wala kay say time. Nya. Isod ka lang ka taas kayong auntie. Pero at sa pakat-kat na ko siya dito sa bungtod. Exercise iyang heart, diba? Sayang yung tani, wala pinakalaag diri. Kung lula, di man ito kalaag sa diri. Nice ang Hovedøya. Refreshing. Mubalik sa mga places na imong gilaagan sa unang panahon na for pila ka years wala nimong gibisita, diba? And this time, akong sa una, wala may picture. Dili kayo ko unfund. Sad ko fun kayo sa video. At least karon captured. And dili lang captured, pati ka mo makakita sad mo. Asa ko naglaag, diba? Ngani ka nice. Ang mga trees diri. Dili lang diri sa ubang party po sa Norway. Inyong makita basta wala pa nagsugod ang summer. Springtime pa lang ng ubang kahoy na ay dahon. Ang uban kay way dahon. Way dahon. Gwapag yapon tanahon. So, makaana jud ka maski unsa ka simple. Gwapag yapon. Diba?
Nice gyapon tan-awon. Kung tao pa, mas hindi mag-makeup, gwapa gihapon. Kaya tanan gwapa ba yata gi-create sa Ginoo. Nice. For now, mawas sa itong naagan diri sa Hovedøya. Kaya kung ano pinala dito sa may pier, nauna na siya. At least, nakita mo kung saka relaxing ang place, di ba? Ang Oslo di ay, dili ra kay puro buildings yung makita. Sakay na ba? Kami din, welcome back. Ante, kontento ka sa natong laag. Oh, sobra. At saka biyar hindi bar. Yeah. Tapos di gimpakom sagka patay ka sa sakuan. Hill. Para ka nagkadag-kadag pa kay para ka sa mga tiguang na ba. Cardio exercise.